sa tanan. Malingkod na, no? So, una sa tanan, ako di ay si Reverendo Padre Herbert Sarabia Diluwao, no? Usa ka yano nga pari, no, na-assign sa cathedral at the moment, kay transferi man ko nga pari, so na ako dito as assisting priest, no, sa cathedral. So, makita na ko ninyo magsilig-silig dito niya mag-drive, no? Bita maigsoon ko din ni Kristo, what a privilege nga na ako din hikaron tungod kay another na pod nga higayon nga kita makigimamat na pod sa Ginoo. Dili lang kamo kun dili pati ako. Kay kini nga atong gibuhat karon nga recollection, usa kini ka higayon nga diin atong himamaton ang kaayo sa Dios nga alang kanatong tanan atong mahisayran ug mahibalo pinaagi sa iyang kinaadman nganong gikinahanglan niya nga magsakit, magpakamatay ug nan mabanhaw para kita makabaton og kinabuhing tunhay. Amen. Atong pagpakan sa ang Ginoo. Igsuon, akong sugdan ang akong recollection pinaagi pangutana. Una sa tanan dadun ta mo sa kinasinugdanan ug ngano nga gikinahanglan nato nga sabton kini tungod kay mauni ang nawala na karon ug wa nato mahatagig pagtagan. Una sa tanan ang pangutana mao ni, ang Dios kumpleto na, sakto dili. Ang Dios abunda na, sakto dili. Ug kun ang Dios abunda ug siya kumpleto na, ngano man nga nagbuhat pa siyag tao nga labad ra sa ulo. Dunay makatubag ni Ana. Nganong nagbuhat pa ng Diyos, nga kumpleto naman siya. Nganong nagmugna pa man siya og tao, nga nasayod siya, nga kita nga mga tao, dili gayud perpekto, o kitang mga tao, nagsigi og kasa. Ug mao kini ang nindot kaayo nga tubag ni Ana. Tungod kay ang Dios abunda, sa unsa man kaabunda ang naa sa Dios, ang iyang kaayo. Nya kung kabantay ta, unsang atong description mo hisgot tag abunda. Kung mabutang ko og baso unya na ay tubig, unsa man nato pag-describe ang abunda? Puno, unsa pa kay abunda man nag-awas-awas. Ug ang Dios dili niya buot nga mausik ang maugayod nga iyang kaayo nga gaawas-awas. Mao man nga dili siya kapugong sa iyang kaugalingon sa pagpanghatag, pagdalit niini. He cannot help himself but to share. And that's why He created man in His own image and likeness. Amen ba? So muna nga, gibuhat niya ang tao sama sa iyang panagway ug sa iyang kasamahan aron nga ang kanang kaayo ang ayan kaayo didto sa iyang paambitan natong mga tao. Ug mao na nga sa sinugdanan, mao na hinungdan nganong kita gibuhat sa Dios. And therefore, gimugna sa Dios ang kahayupan, ang mga tanom, tanaman, ug ang tibuok kalibutan aron nga mapahimulos nato ang maong iyang kaayo. Dili lang kay atong magamit ni, dili lang kay makaon nato ang mga mananap, dili lang kay makaon nato ang mga tanom, dili lang nga maka-enjoy ta sa maong tubig, kundili nga sa atong pagpahimulos niini maila nato unsa kamaayo ang Dios sa iya gayod nga pagka-Dios. Amen? Pakpakan na ito, Ginoo niya na, oy. Gidalata mo niini aron nga masayra nato unsa dapat kita kamapasalamaton. Ug mauna ang nawala karon sa ato gayod nga kinabuhi. Ang pagkamapasalamaton sa nagmanggihatagon. Ug kita gihatagan niya sa maong kagawasan sa pag-enjoy ni ining tanan nga iyang grasya ug gasa alang kanatong tanan. Inana siya kamanggihatagon. Now, gibuhat ta sa Dios sa iyang kasamahan ug sa iyang panagway, image and likeness. And I tell you, unsa may panagway nga atong naambit ngadto sa Dios, tan-awa ang inyong tapad, panagway na sa Dios. Ang problema nato karon,
di na nato makita ang panagway sa Dios sa atong isig kaingon, isip sagrado ug balaan. Nganuman, kay niabot lagi ang sa na usab ang maogayod nga mao nga disposisyon sa tao. Natabunan ang maogayod nga panagway sa Dios. Mo bito nakakaron, sayon ra kayo isagpa og tao. Sayon ra kayo isumbag og tao. Nganuman, natabunan na ang panagway sa Dios nga atong naambitan diha sa iya gayud nga kaayo. Amen. Muna nga wala joy pangit ug walay gwapo sa tubangan sa Dios. Kitang tanan equal. Kung kita gimugna sa Dios sama sa kasamahan, doon unta kitay pagdahig sa matag usa, respeto sa matag usa, ug pagbaton ug pagkasagradog pagkabalaan sa matag usa. Pero subo nga pamalandungon, karon daghan kay mga patay. Ang kinabuhi sa tao dali ra kaayo kutluon. Unya kun kita mutan-aw ta sa panagway sa uban, himantayon ta, judgmental pa jud kaadto ta. Unya mismong kita sa atong kaugalingon, judgmental kayo ta sa atong panagway. Nga naman, di ta kadawat sa unsay gihatag sa Dios kanato. Kay kung manamin ta, uy, baga naman din akong kilay, kiskisan ko ni gamay be. Uy, daghan naman akong puti sa buhok, kuluran ko ni be. Though the respect of the image of God within us, munang na hinahinay nagkawala karon. And that's why muna ang hinungdan nganong si Jesus gipaari sa kalibutan. Second thing is that ang maong kasamahan, unsa may kasamahan, likeness, ang pagkasusama nato sa Dios. Ug unsa ang Dios na ambit nato ni ug nambitan nato ni diha sa iyang pagmugna kanato. Ug unsa man kining naambitan nato sa Dios. Remember, kitang tanan gimugna ta sa Dios out of His goodness, sa iyang kaayo. Ug ang likeness is this, ang atong pagkamaayo, ang atong pagkamahigugmaon, ang atong pagkamanggiluyon, ang atong pagkamapasayloon, ang atong pagkamaalagaron, ang atong pagkamanggihatagon. And this is our kinaiya. Mo ni ato ang identity ug mao ni atong nature nga gibuhat kita sa Dios, lahi sa mga mananap, lahi sa mga tanom. Kita espesyal sa Dios tungod kay gihatagan kita niini nga disenyo sa atong kasing-kasing nga mahigugma sama kaniya. Amen. Hagpakan na itong Ginoo ni Ana. Apan karon, mauna ang ato gayud nga tukion nga numan, tungod kay ang kasamahan na tabunan na usab. Kay kung kita miila sa nagmanggihatagon nga Dios, o gimugna kita niya dili gikan sa liking kawayan, gimugna kita niya nga gihatagan kitag kinabuhi, nga angay natong pahimuslan isip gasa niya kanato. Muning nga maigsoon ko na ni Kristo, muning hinungdan nga nung kita gikinahanglan nato nga musudong sa gipadala. Kinsa man ang gipadala? Si Jesus. Abi ninyo no, ang Ginoo maayo kayo. Kay ngano, tungod ni ana gayud nga dakong respeto niya sa ato gayud nga kapasidad. Kay kun ang Dios, kung ako pa'y Dios, gamhanan ko sa tanan, pwede na ako himuon ang ako ang pagpadayag sa akong gugma, pinaagig magic. Siguro kung ninanatay mga cellphone karon, ang Diyos mas advance ug high-tech pa na siya. Siguro ang Diyos, kung ako pa'y Diyos, mag-selfie ko, ipakita na ko akong naong isend sa langit, no? Wow, mao ni ako. Pagtuo mo, kay kung di mo to, kutloon ta mo. But, ang gugma sa Ginoo, wa niya gipaagi ug magic. Mabito na nga kamong mga baji, adto dyan mugtuo dayon nga muingon ang laki, nga mukantang laki, got to believe in magic. Dili na tinuod nga ang gugma, magic. In fact, iyang gipadala ang iyang bugtong anak out of His love for all of us. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga mapasinati niya
kanato ang iyang tinuuray nga laraw sa gugma nga din kita namugna. Wala siya mubuhat og lahig panagway. Wala siya mubuhat og dili sama nato, kundi ni buhat siya og sama nato. Nganuman, para ato gayud nga mabaliklan ug mapahinumduman kita, ug mauli, ug maayo kita sa ato gayud nga pagka imahe ug kasamahan sa Dios. Mauli ka ng panagway sa Dios. Diri ka nato. Mabito na nga si Kristo gipadala, sama sa iyang panagway. Muna kung kita nga nakakita ni Kristo, nakakita usab kita sa amahan. Kung kita nakaila kang Kristo, nakaila usab kita sa amahan. Muna ang sulti ni Kristo. Muna nga maigsoon ko na ni Kristo, nindot kaayo kung ang ato gayud nga kinabuhi, anaa nagatuo diha sa mga gisulti sa Dios kanato, pinaagi ni Jesus. Mabito na nga, gipadala si Jesus kanato, no? Sama kanato, ang panagway nindot kaayo. Unya, ang kasamahan buot pod sa Dios nga ipauli pod kini nga kasamahan nga di nang gipangwali ni Jesus unsa man gugma, kaluoy ug pasaylo. Ug nan kun kita mutuo ni ana, mituo kita sa Dios nga amahan nga nagbuhat kanato. Kun kita dili lang nga gutom ra sa pagtuo, kung kita ato kanang buhaton ug mahimo kanang kabahin sa atong kinabuhi, nan kita maila nga mga anak sa Dios, ug ang ato gayud nga mga panagway sa Dios, ug ang atong kinaiya sa Dios. Ang pangutana, kang kinsa man ng panagway nga atong sige nato ug maintain kada adlaw. Debito ti usa ka amahan, nakita niyang anak, pursa yung drawing sa iyang anak. Kinalamian kay mo drawing yang anak. Sus karon nakita niya, wow, ninduta ay. Sus nakita man niya nga nag-drawing og unggoy. Nindot kay ba? Hala nak, perfect kayo yung pagka-drawing. Maayo kay ka mo drawing og monkey nak, no? Ingon dayon ang iyang anak, Daddy, ikaw manggod ni. Kita, kang kinsa man tang panagway. Muna nga ko ng atong panagway sa Dios, nan, makabaton unta kita og kasagrado ug kabalaan sa matag usa nga panagway nga naata. Kamong mga asawa, ang inyo gayod nga mga bana, hulagway na sa Dios. Kamong mga bana, anyong asawa, hulagway na sa Dios. Higugmaa. Muna bitaw na kung kita, may kita mingon, Lord, no may tag magakus ti ka Lord, kay gakson ti ka Lord. Gaksay mong asawa, gaksay mong bana. Gaksay mong silingan, gaksay mong mga anak, gaksang isig kaingon. Matag-usa kanato gasa sa Dios. Ug mo na nga maigsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ang mao gayud nga Semana Santa ug ang Kwaresma. Ang Kwaresma nagtudlo kanato sa pagsudong kang Jesus ug sa iya gayud nga mga pagtulunan sa unsa man sa pagbag-o sa atong kaugalingon, sa pagpaubos, sa pagpangayig pasaylo ug sa pagpasaylo ug sa pagdawat sa kaluoy sa Dios aron nga maandam kita sa pagsudong diha sa mao gayud nga Kristo nga nagpakatawo kanato. Ang Dios nagpasakit, nagpakamatay ug nabanhaw. Gikinahanglan niya kini nga buhaton o himuon aron nga ato gayod nga masinati ang tinuuray nga gugma sa amahan. Amen? Abi ninyo, nangut na ako'y mga gipang interview nga mga kaslunon. Nya mingon dahin ko, Brad, nya kanang ma'am, no? Unsa may ikahatag ninyo nga pruweba sa matag usa nga masiguro jud nga higugmaon jud mo. Ug higugmaan jud ninyong matag-usa. Ningon sila, Father, ako ang trust, Father. Akong honesty, Father, nga siya lang jud. Yes, nindot na. Pero doon na pa'y mas nindot gitubag ni anak. Kana bang assurance nga nahigu na nga makasiguro jud ta nga higugmaon jud ta sa atong bana, higugmaon jud ta sa atong asawa. The assurance na adiha sa rito.
sa kasal. Till death do us part. Meaning, andam ba mo nga magpakamatay sa usag-usa? Muna nga kumusulti gini ang bana nga andam ko pader magpakamatay para sa ako agayod nga hinigugma. Kanindot kaayo paminawon. Manghambog dayon ng mga asawa o mga badji nga, uy, pakamatyan ko sa kumbana. Pero baw lang, 5 years, 10 years, okay pa kayo. Pero maabot na ganyan 20 years, baw lang. Kana bang, lami unta na nga nindot kaayo, nga ang ato agayod nga paghigugma sa matag-usa, magtukmod unta kanato kana sa pagpakamatay sa usag-usa. Apan, may sultian ta mo sa tinuod, dili gayud kita makalahutay sa paghigugma, kung dili nato kana pangayuon sa Dios. Because first and foremost, ang paghigugma, iya na sa Dios. Ug tungod ni ini, gikinahanglan nato nga kita makonektar ni ana gayud nga gugma sa Dios aron makalahutay kita mo nang kamong mga badji adjaw day mugtuo og forever sa mao gayud nga inyong madungog sa mga inyong mga kapika sa kinabuhi. Ikaw lang ako higugmaon sa tibuok kilabutan. Sa tibok na kong kinabuhi, sus, pila ka adlaw niya na, baw lang. Asa na? Tuwa na sa barkada, tuwa na sa bungan. And this is the reality. Nga naman, I tell you, if we put and to invest, if we invest our love sa ato agayod gatawhanon nga kusog, dili jud na mulahutay. Ug mo nga maigsoon ko na ni Kristo, kung ang ato manggong kinabuhi sa liga nato sa paglahutay, dili na mahimo. Kaya nga naman, kasagaran nato, ato mabutang og numero. Unsang numero? Kanang atong paghigugma ba, usahay, mukwinta ta. Kanang atong paghigugma ba, usahay, ibutang natog numero, mag-ihap ta. Hoy, nahigugma kunimo ha? Higugma apog ko. Magkwinta ta. Gigugma ti ka. Kwintahon na to ba? Kabalo ba ka? Nag-antos ka mo, dugay na. See? Nagkwinta ta. Sa pagpasaylo, magkwinta pud ta. I tell you, kung ibutang ni mog numero ang imong paghigugma, I tell you, kapuyon jud ta. Kapuyon jud ta. And not only that, nga kapuyon ta, makaundang jud ta. And that's limited we are. Ang atong gayud nga paghigugma sa Dios, limitado kung kita dili mo dangup sa iya gayud nga grasya. Mabito na nga karon mga batanon, sayon ra kay nila ang pag-express sa paghigugma. Nganuman iagi na nilag numero. Darling, 143. Ah? No? Darling, 14344. Wow, sama na. I love you very much. I love you. I love you so much. No? Napay uban nga, no? 5470, no? Mahal kita, magpakailanman. O, kanindutan. Pero ibutang og numero. I-text, no? I-text nga, 143. Ga, 143. 14344. Lami kay paminawon sa sinugdanan pa. Pero gani, kung moabot na ang 20 years, unya, dunay gitawag og kausaban na sa lawas sa imong asawa, unya ikaw mo entertain na kag mga text ug laing badji, nya mahibawan sa imong asawa, karon nagtuo ka nga click pang imong 143, bawsan kasi imong asawa. Mingon nang kaga 143, mingon din mong asawa, 143 day ga ha, sige, replyan ti ka. 5711-371-3-11-6-5-16-17-10-998-6543-6449-1131, taas maron. Moingon dayon ang baong bana, usa may meaning atuga, kataas man ato, ingon dayong asawa, nang may laba ko sa iyo, kalakoy pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtaga, lumabas din ng tunay na kulay. See, grap na. Nga naman, kaya ang atong paghigugma, limitado. Nawala na ang mao kasagrado sa mao gayud nga panagway sa Dios ug ang kasamahan sa Dios. Mao man nga kita, labi na kamong mga asawa, ayaw mo katingala. Nga doon na mo'y gitawag og favorite song para sa inyong bana.
kung ang gugma ninyo ibutang og numero, muingon dayon mo, no, mga asawa gadto sa mga bana, I'll be loving you financially. Ngano man, tungod kay dili mo higugmaon mga bana kung di mo makahatag og alote. Di mo makahatag, walay dog karong gabi, kung di mo makahatag og sweldo. It's because nagwinta na ta. And that's why, diha usab sa atong pagpasaylo, kapuyon ta kung ibutang nato og numero lagi. May rabadyog matay-an nato na sa surtres, di rabadyon. Ug mo nga maigsoon ko na ni Kristo, aron nga ato gayud nga mabatunan ang tinuod nga kahulugan sa paghigugma nga din maogayoy ti unay ug kamatuoran nga gikan sa Dios, atong sudungon ang maong gugma nga naa diha sa krus. Ug mauna ang Kwaresma maghatod kanato ni ana gayud nga dalan aron nga masaksihan nato ang tinuod nga kahulugan sa gugma sa Amahan pinaagi sa Anak. And that is our assurance nga kita gihigugma jud sa Dios. Nganuman, tungod kay siya nagpakamatay para kanato, bisan pa man nga nasayod siya nga kita, nagbalik-balik ang atong mga sala, sige nato siyang ilansang sa cross, but He keeps on dying for us every day. Because He wants us to be free, He wants us to have new life. Pakpakan na to Ginoo ni Ana. Diba kanindot? Ug mao ka na ang atong panlantaw sa ato gayod nga perspektibo sa kinabuhi. Nga diin doon na kitay, no, gi-target. Nga diin kung kita maluya, nagtanaw gihapon ta sa cross. Kung kita nagduha-duha, nagtanaw gihapon ta sa cross. Kung kita gayod nawad ang nagpaglaom, mutanaw kita sa cross. And that perspective is always on the center how God loves us so much. Ug ato gayud nga masayran nga kining tanan usa kadako kaayo nga kahibulungan nganong ang Dios nagpabilin siya nato. I tell you, ang Dios nagpabilin siya nato. Wala ta niya biyai, wala ta niya pasagdi. And what is the message? Nga karon nga nagpabilin pa ta sa ato ang karaan nga kinabuhi, let us move forward to change our ways of living. Sa pagka-santos, sa pagkabalaan, ug sa pagkamalipayon. Ug mao na ang gusto sa Dios nga masinati nato. And only we can achieve that if we ask the Lord for freedom. And what is this freedom? That's why Christ died on the cross in order for us to restore that freedom. And ang kagawasan diha lamang nato masinati sa maugayod kakaayuhan. Abi ninyo, kanato ba, labi nagmuhis ko tag freedom, muingon dayon ta, freedom. Freedom ba kana bang kagawasan nga pwede ko makabuhat sa unsay gusto nako nga buhaton? No, that is not freedom. Ang maong kagawasan, naara jud na malambigit sa Dios. Ang kagawasan, naara jud na mapahimuslan sa kaayo sa Dios. Kay ang kagawasan, gasa gikan sa Dios. How about those nga nagplano nga musultig dautan, mubuhat og dautan? No, that is not freedom. That is kaulipnon o pagkaulipon. That is slavery. Nakuha nato ang punto? Basing nakalimuta nga kung dunat tay laraw, naibitay karon nga giingon nga, dunat tay freedom of speech. Pero ang freedom of speech, mingon ta, pwede ko makapamalikas, gusto nako. Kaya nasuko ko karon. No, that is not freedom. You are being enslaved. Naulipon ka. Labi na, naulipon ka sa kahuyang sa ubang mga tao. Kay mo biya na ang tuyo sa mga yawa, no? Nga takdan, patakod. No? For example, ako, kay ang laraw sa yawa, mauni. Ang laraw sa yawa, gubon ka. Gubon ang imong disposisyon sa Ginoo. Samukon ka. Aron nga ikaw magbasol ka sa Ginoo. Aron ikaw masuko ka sa Ginoo. Mao na ang yawa. Gubuton ka. Gubton ka.
And kung kita, anaa diha sa estado sa grasya sa Dios, pagkanindot kaayo, dali ra kay nato makangker ang yawa. Huwag tuganan ta mo sa sikreto unya, no? After this, no? Mauna. Nga aron nga masayra nato nga kitang tanan di ay aduna gayoy kapasidad sa pagkagawas nun. Gawas nun sa pagbuhat ug maayo, sa pagtabang sa itong isig kaingon, kay mauna atong kinaiya, mauna atong kasamahan nga naambitan nato sa Dios. Therefore, ang pagkamaayo, dili day na obligasyon, dili day na responsibilidad, dili day na gitawag nato og trabaho. Ang pagtabang, di na trabaho nato, kundili sultian ta mo ha, kinaiya na nato. Therefore, di na ta magpaabot kay sultihan ta nga mutabang. It's because ang Dios mo na iyang kinaiya. Nasayod siya sa panginahanglan natong tanan ug siya nagtabang natong tanan. Umuna nga kitang tanan, dili nung ta magpaabot kay sultihan pa nga daw responsibilidad nato, but this is our nature. Automatic na unta nato nga mubuhat ug maayo. Automatic na unta nato ang pagtugan sa tinuod. Automatic na unta nato ang pagpasaylo. Automatic na unta nato ang pagkamanggiluyon. Pero due to our sins, kini mo'y nakapababag sa tanan. And that's why every day, Jesus is actually keep on dying. Nagpakamatay siya para nga mahibalik kining kagawasan natong tanan. Amen? Kay kung doon na tayo kagawasan, wa na'y lugar ang maugayod nga kasina. Wa na'y lugar ang maugayod nga panagdaot. Wa na po'y lugar ang maong mga marites. Kung doon naman, ang marites nga ikasulti, mga maayong pulong na. Dili na mga pagpandaot. Amen ba? O makatabang man po ni mga marites. Pero, dili sa paagi, sa maong bit-bit nila nga mga mensahe. Magamit sila sa pagka maayo mo relay ba? Kaya mga marites, lami kinihimuon yung ng mensahero sa pulong sa Dios. Kay paspas kayo. Di, bititi usa ka marites, no? Nangutana siya sa maugayod nga no bagong balhin, ingon siya nga unsa day imo ang pangan na gisultian dayon sa maugayod nga baji nya nanganay puy laing marites unsa day mo ngan gisultian na sa lain nga pangalan gigamit nanganay puy sa kamarites unsa day mo ngan mao ni lain na pong pangalan gigamit unya ginangutana na pud sila bahitungod sa kinabuhi sa maong babaye gilain-lain niya og tubag ang mga marites nga maugayod nga nangutana. Unya karon, gaabot na sa iyo sa buntag ang mga marites. Gamiting na sila, naghambugay na sila. Kaya unsa man ang marites? Mare, unsay latest. No? Sa mao to nga, naghinambugay na sila. Uy, kabalo ko kinabuhi ng bago na to nga kwan, ng balhin na to diha. Uy, ako pod, kabaw ko lang. Mas nauna pa ko ni mga sus karon kay pagsultianay na nila sa may tungod sa kamatuuran, sa kinabuhi, sa mga ganyang bahay. Di man tukma ang maugayod nga ilang nasagap nga mga balita. Nagkaaway-away sila, nagkalalis-lalis sila. Ingon itong babae, mirisi. Ako itong gituyo kay aron sila magkagubot. Pero mo na nga magsungkot ni Kristo. Kita nga mga anak ni Maria, ang atong mga pulong, puro maghatod og kalipay. Ang pulong nato, puro makahatod og kadasig. Ang pulong nato, puro makahatod og kinabuhi. Ang atong mga pulong puro makahatod ug nga makahatag og kagawasan sa atong kinabuhing Kristohanon. Amen. Pakpakan na itong Ginoo. So nindot kayo. Wala na'y gitawag nato og lugar sa pagsinahay. Sama sa usa ka, no? Higayon nga dihay usa ka pasyente nangayo siyang tabang, siya nga duk, tabangi ko duk bi, kay daghan na kay nanurok ug nga buga sa akong naong duk. Sus ingon ang doktor, mora day imong problema. Ala, inusnos ni sa imong naong no? Nya balik na ko human 7 ka adlaw. Sus dikto na nusnos in tawag maayo ang maugayod nga, no? Pasyente. Nya karon pagbalik niya 7 days, sus ningon dayon ng mong doktor, kumusta naman? Dok, tanawa kong naong, Dok. Uy, ingon ang doktor, wow, congratulations, good news. Sa nga naman, Dok, sugod karon di nakatugkan og bugas. Sa nga, wow, pero nga naman, Dok, tungod kay wa na space ang imong naong para tugkan og bugas. Kay puro na itong bugas sa tanan. Inana po dun ta, ang atong kasing-kasing, di na tugkan sa mga kasina, di na tugkan sa maugayod nga mga kaligut-gut. Tungod kay kita,
anaa naman sa maugayod nga kagawasan. Ug mo nga maigsoon ko na ni Kristo, wala na po'y gitawag nato, no? O kana bitang, kana bang magduko-duko nga way, na ikadlukan ba? Kana bitang, ang ato agayod, ang tuyo ug tumong ni Kristo sa iyang pag-ari dinhi is also to restore our dignity. Iyang ipabalik ang atong dignidad. Gikan ta sa maogayod nga daghang mga sala, karon giagak ta niya sa grasya, ug karon gipabalik niya atong dignidad. Kana maglakaw ta ba nga wala dili putulog ulo? Kana ba maglakaw tang watay kahadlukan? Kana bang musulti ko kaninyo karon nga no? Naanay gitawag og confidence. Bisan nga yung kulba gamay, oh. Pero ang akong sinultian, dunay confidence. It's because this is not mine. Iya man ni sa Dios. Muna nga confident kay kumusulti ni ini nga diin ipabalik sa Dios ang atong confidence nga maglakaw ta ni ana gayud nga dalan sa paulawig nato sa pagtuo ngadto sa kadaugan nga walay kahadlok. Ug nindot kaayo maigsoon ko ni Kristo kun mao kini ang atoa gayud nga handumon ni ini gayud nga Semana Santa. Jesus is restoring our identity. He is restoring yang giayo pagbalik, gipanday pagbalik ang atong dignidad. Ug iya gayud nga gihatagan kitag kusog nga maglakaw sa dalan nga wala gayoy kahadlukan, dalan sa kamatuuran. Ug mao ni ang hatod niya kanato. Pero kita kung wala pa ta nangumpisan, kung wala pa ta mutuo sa Dios, naadyo dagang kahadlok, no? Nagkuwang ta sa pagtuo, of course, daghan pa jud kahadlok. Unsa kay ako ang kaugmaon? O gani karon daghan kayong mahadlok sa kamatayon. Daghang mahadlok sa hagito na kita sa ato ang panglawas. Di ba ito pasyente nga, dok, kanang nagproblema ko, dok ba? So may problema nimo, mura magugkog kahilantanon. Ha? Mura kag kahilantanon? Nya napanik na ka kay murag kag kilantanon adi araw di ay murag tambalo aron nga murag maayo pug ka na mura sige lang tag murag ni ini mahadlok din ta di po isa ka pasyente nga no idad-idara na no ningon dan dito nga dok pa-check up ko dok nya ningon dayon ang mga doktor o hala manang tumara ni manang ha unya balik nako uduha ka adlaw manang no sus karon dikto na ang tiguang karon nakalimot man siya nga pabalikon siya nya sa sige gayong dagan ang panahon ni abot nag usa ka tuig diya pa sa kahinumdop iwan siya nga, hala, pabalikon man, ko sa doktor. So, karon dikto na ang tiguwang. Yung adto din sa dikto sa doktor, ingon dayon ang maogayod nga doon. Oy, manang, kadugay ko di mo ni balik, karon gimingaw man ko ni mo, karon pa man kaning balik. Basta may imuhang ipakonsulta. Ingon dayon ang maogayod nga tiguwang. Dok, niari lang ko dok, kay mangutana ko dok ba? O sa man manang, pwede na ba ko maligo, dok? Kung sana katuig ang milabay, buwa din siya maligo dahil, no, kay giingnan din siya sa doktor, di sa paliguan sa. So muna nga maigsoon ko rin ni Kristo, mahadlok jud ta. O gani sa atong kinabuhi, na naaraban ni gingon nga ang atong kinabuhi ning kalibutan, lumalabay lang. Unya, short ra kayong atong kinabuhi. Unya, ato pang usik-usika ng mga higayon, nga daw nagpuyo kita, nga daw murag walay katapusan. No? Usa may walay katapusan, kana ba magunya-unya na ta? Unya na ko musimba, unya na ko mupasaylo, unya na ko no, mahigugma, unya na ko muduol mutabang, unya na ko mubuhat og maayo. Unya. Kasagaran daghan ni sa mga batan-on. Abi ninyo, mas gikahadlukan pa sa mga tao ang katapusan sa bulan kaysa sa katapusan sa kalibutan. Year 2000. Daghan kay nagpa-blessing og kandila, puspuro guban pa. Kay naay total darkness, matapos na ang kalibutan. Pero ang uban, asa mga batanon, ang mga edad-edaran ramay nagsigpa-blessing ang simbahan. Pero asa mga batanon, tuwa dito sa Boracay, tuwa dito sa maugayod mga malls, tuwa dito sa laing-laing mga no tourist spots. Walay gikadlukan. Mas mahadlok pa. Muingon nga, mubalik na ta, muuli na ta sa balay kay katapusan na sa buwan. Nga naman mahadlok sa katapusan sa bulan, daghag maningil, daghag bayronon. Pero I don't know why. Curious kay ko nga kitang tanan mga tao, kung hamubo laman ato kinabuhi ning kalibutan,
Kay again, I tell you, gimugna ta sa Dios, dili lang biya para ning kalibutan. Gimugna ta sa Dios para sa kinabuhing dayon. And that's why Jesus is telling us to prepare always, not for this world, but for the eternal life. Ug mo ni nga magsugod ni Kristo, gadiin kita mag-andam kay wa ta kabalo sa atong kinabuhi. Kay matud pa sa usa ka maalamon ingon siya, kun ang akong kinabuhi no ugma na matapos, kung masayod ko nga mamatay na ko ugma karong adlaw, daghan kaayong pwede na ko mahimo nga mga maayong butang. But the problem is we don't consider that tomorrow we will die. Pero tuganan ta mo sa tinuod ha. Kanang atong pagkatulog every night, gitawag nag-practice dying. Practice sa kamatayon ba? What na good mo'y alama ganano? Voluntary na lang good na nga ang maugay nga kasing-kasing magsigig pump. Pero kita wa na jud. Muna kita og practice dying. Nya doon na rabi tayo panultihon nga constant practice makes it perfect. Madugay, ma-perfect jud ta. Kay matud pa ni San Pablo sa iya gayud nga mga pulong o sulat ngadto sa mga taga-Korinto, ang atong kinabuhi ning kalibutan daw samag usa ka lumba. And when we talk about race or lumba, there has to be an end or gitawag na tong finish line. But the question is not on reaching the finish line, but it's on how giunsa nato pagdaog ang atong kinabuhi diha niining kinabuhia. Muna nga maigsunod ni Kristo, let us be wise karong panahona. Let us listen to the voice of God. Kay mao ni tema sa maugayod nga Kwaresma. If you listen, if you hear the voice of God, harden not your heart. Kung madungog natong yan tingog, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing. Ug mao ni ang tingog sa Dios. Ayaw na lang pagaw man ko karon, pero ang mensahe na naman ang inyong una-unaon. Nga ang tingog sa Dios, nag-auhag ka nato sa pagbag-o sa atong kinabuhi. You know what? Speaking of pagbag-o, diha to'y usa ka abogado o customer niya, no? Na iyang kuan niya, gitawag na to ang iyang sintawagan na kliyente. Dihay, gayon nga niingon siya nga, Torne, kana bang magpailis kog apelido be? Oh, nga naman, magpailis magkag-apelido? Akong i-change ako ang apelido. Kaya nga naman nga i-change tungod kay, basta ipa-change lang nako kay bahuan ko. Unya karon, sus ningon ang abogado, sus yung imong ipausab, tuganan di ka, mahal biya kayo. So nga, unsa man ka mahalabi kay ako nang bayran. Ingon dayon ang mga attorney, ang akong singil ani, 10,000. Ingon dayon ang maong laki, 10,000? Kadako man, way barato-barato ana. Ingon dayon ang amigo bitaw ta. Ningon dayon ang attorney, ani na lang, para mas makabarato ka, mangayo lang kung katunga kung imong balihon ra ang imong apelido. At least naapar gyapon ng ibali lang. So barato ra. Ingon dayon ang mao gayod nga iyang amigo nga magpailis og apelido. Ayaw na lang. So, unsa lagi imong apelido kay ato nang ibali. Ayaw na lang lagi, ayaw na. Unsa imong apelido kay ngano man di man po ka musugot nga balihon. Isa nga, ayaw na lang kay musamot kabaho. Ngano day, unsa din imo ang apelido? Isa nga, lubot. Nya kung balihon mo, musamot ko kabaho, tubol. Pero mao na may sugid ni Kristo, no? Kung dili ta magbag-o, mag-usab, manimaho jud ta, no? Ang atong mga batasan kung magpabilin, manimaho jud ta. And we can never, mao nang giingon nga sa maugayod nga gitawag og kanabitang karon nga ato nausop ang COVID, no? Kanabitang wala mo nunta kay COVID pero ngano nga gilikayan ka, no? It's because sometimes diha sa atong mga batasan. Muna nga, kita maigsunod ni Kristo, mo ni ang laro sa Dios kanato, nga mubalik kita diha kaniya, nga mahiuli ka ng panagway o kasamahan, kay maunay gayoy ato gayod, nga kinaiya og atong identity. Mauna nga ato ang dignidad, mauna nga ato ang nagpaila nga kita anak sa Dios, kita nga gipangga sa Dios, kita gihigugma sa Dios, muna nga diha nato unta kana dadon. Sayon ra kaayo nato ang pagbuhat og maayo kung kita gawas nun
sa maugayod nga paagi sa pagbuhat og mga maayong butang. Amen? Okay, nibagting naman, sunod nga hutong, my second part. My second part is this. Tungod sa maugayod nga nasayra nato, giunsa kita paghigugma sa Dios, gipakamatyan ta sa Dios, doon ako'y pangutanan ninyo. Nganong buhi pa mo karon? Pinangga sa Dios? Grasya sa Dios? Unsa pa ilang tubag? This is my second part. Now, ngano nga buhi pa ta karon? Now, nindot man yung mga tubag. Sakto man na. Pero ang pinaka-nindot ka tubag is this. Matod pa ni Bishop Medroso atong Bishop Emeritus, ang tubag naa sa cross. Nganong buhi pa ta karon is because someone died for us. Nganong buhi pa ta karon tungod kay dunay nagpakamatay para nga kita makabaton og kinabuhi. Kay kung wala pa siya nagpakamatay, baw lang napabaka ta karon. And this is not the reason why if we gaze on the cross, kumutan-aw ta sa cross, ato gayud nga masinati ang kalipay tungod kay kita gipakamatyan para mabuhi. And immediately, mao jud ang atong response. Let us be grateful. You know, in every recollection, di jud ni mawala ning akong pagpahinumdum sa pagkamapasalamaton. Because this is, matud pa ni Archbishop Socrates Villegas, the beginning of sainthood is no other than being grateful. Ang pagkamapasalamaton. You know what? Matud pa niya, diyato'y usa ka Hudyo nga batanon. Unya, nag-aspire siya, naghandom siya nga mahimong santos. Unya, nanghambog siya sa iya gayud nga magtutudlo. Ingon siya sa iyang rabay, Master, magtutudlo, ako nangandoy sa pagkabalaan. Every day na ako sa sinagoga, naminaw ko, unya, muhatag pugo o pagtulunan. Unya, sa matag adlaw, muhatag ko sa mga tao nga nanginahanglan diha sa daplin sa dalan. Mupakaon ko sa mga gigutom. Unya, mu-almsgiving ko. Unya, ni ana, magpuasa po ko. Every week, magpuasa ko, katulo sa usa ka semana. Unya, matagabi, disiplinahon ako akong kaugalingon, pinaagi sa pagpasakit sa o paglatos sa akong likod aron nga madisiplina ko. Muna gibuhat. Kay mao may gitudlo nga mao nang pagkasantos. Pero abi ninyo, niingon dayon ang mao gayud nga magtutudlo. Ali umarika, tan-awa ning gawas sa bintana. Di ba? Unsay mo nakitaan? Kabayo. Yes, kita ko sa kabayo. Kabalo ka, sutihan di ka. Kanang kabayo dili na mapakaon katulo sa usa ka adlaw. Buwad pa siya sa init. Bunal-bunalan pa jud siya sa iyang amo kay para madisiplina siya. Ug kanang kabayo faithful gyapon kaayo sa iyang paguyod sa karwahe nga wala siya mag-expect og something a reward. Wala siya mag-expect nga pasalamatan siya. Karon mangutana ko nimo, kabayo na o pagkasantos? Meaning, mahimo raman day na sa ordinaryo. But what is really different, unique way to follow the footsteps of Christ is this. We need to be grateful. The gratitude is very important. Ang pagkamapasalamato nato sa Dios. I tell you, tagaan ta mo basic Ang pagpasalamat is always an encouragement to do more wonderful things. Pananglitan, tagaan mo og inununan sa inyong silingan, unsa may inyong tubag. Mura magsalamat. Siyempre, malipayon mo. Salamat kaayo, Unya, tilawan din nimo. Unya, mingon din kag, salamat kaayo kay lamig yung kayong inununan. Bisag parat-parat, good. No? Pero kay nihatag man si Jah, nagpasalamat ka.
and I tell you, kanang imong gipasalamatan, nalipay. Ug ang tungod sa iyang kalipay, tungod kay malipayon ka sa iyang gihatag, tungod kay imong gikaon ang inununan nga bisang parat-parat, pero nakita niya garabing hab-hab nimo, tiyo nga, lami juday kay ako inununan, no, kay dagang ko siya kanon nga nakaon god, ang di dagang kanon nga parat-parat man. And tungod ni ana, nagmalipayon ang naghatag, sunod si mana, muhatag na pudog bami. Mingon na po kag, salamat kaayo sa bami nga tabang. Salamat kaayo. And I tell you, sunod niya na, tungod kay nakita niya nga nagmalipayon ka, muhatag na po na sa nimo og dinuguan. Salamat kaayo. Hantod sa kuway hunang imo pagpasalamat, magkalingaw siya hatag, the best and the best and the best ang iyang may hatag. And that's why nga we need to thank the Lord kay aron nga sa atong pagpasalamat sa iyang gihatag kanato, kada adlaw magsigig tubo kana ang iyang ihatag, nagsigig kaabunda ang iyang gihatag tungod kay malipayon ta sa iyang gihatag. Amen? Pakpakan na itong Ginoo ni Ana. So muna nga magsud ko na ni Kristo, maunay nawala karong panahon na. And I will present to you, sorry kay wala ko'y mga, kay nalakang akong sakyanan, tuadik to ang ako ang mga gamit sa recollection. Pero God is good kay siya man dyan ang pinakasentro niini. Siya po dong naapod niyang kahimanan. Unsa may kahimanan ang iyang Espiritu Santo nga naan ninyo karon, naan nato karon. Amen? So, ang akong pagpresent din sa pagpasalamat is this. Tungod sa iya gayud nga kaayo, tungod sa iyang kaabunda, naambita nato kini o kita nagmapasalamaton dili lamang sa pulong. Dili lamang sa pulong. Ang tinuod nga pagpasalamat sa naghatag o nagmanghihatagon, pinaagi sa pagbuhat sa iyang gipadala. Muna'y pagtagamtam sa iyang gihatag. Dihay usa ka nanay, minghatag siya sa kumbento. Unya, nangutana siya sa pari pagkabuntag, yang gisukmatan. Ingunan siya, Father, nadawat to nimo akong gihatag, Father, kagabi, gipadala na ko sa kumbento. Kumusta man to, Father? Ingon bitaw ng pari, sus nanay, salamat, kayo na'y kinalamian, kayo na'y, sus lami, kay daghang kong nakaon, Jud. Sus ang pari, nga wa siya kabalo, usay gihatag kaning pari, usay, ingon nga, nakaon, wa di ay. Sus, ingon din siya nga, ha? Usay lami gud kaayo, Father, nga chinilas man to, Spartan. Mura. Abi ninyo, nalipay ba ang nanay? Wala. Kay wala man niya masayri, o wala niya makita nga gisuot ang chinilas. Pero kung nakita sa nanay nga gisuot ang chinilas, gipasalamatan sa pari, malipayon kayo ang nanay. Mausab na sa Dios. Kung gihatag niya kanato ang gugma, buhato na to ang gugma, that's the unay nga pagkamapasalamaton. Pero kung kita, wala mahigugma, wala mo pasaylo, wala nagmanggiluyon, therefore, we are not grateful. Una akong gusto nga ipadayag kaninyo karon because maon yang nawala karon panahon na. And in our level sa pagkatawhanon, the power of gratitude is very necessary. Because I told you a while ago, nga ang maugay nga pagpasalamat, mauna ang gitawag nato og encouragement. Pagdasig sa pagbuhat, pagdaghang mga maayong butang. Now, karon mauna ang nawala. Gani, I don't know. Kamong mga bana, ngadto sa asawa o asawa ngadto sa bana, mga anak ngadto sa ginikanan o ginikanan ngadto sa anak, kapila ka mo nakasultig pagpasalamat nilang tiunay ha. Wala kayo, no? Ordinary na kayo. Magpasalamat lang ta kung laing tao. Pero gani, kung diha, sa mao gayud nga, pamilya na to, di ta kapasalamat. Maunay nawala. The inspiration, again, I tell you, holiness. No? The holiness, ang pinaka-importante sa holiness is ang gratefulness.
Magsugod ang pagkabalaan diya sa pagkamapasalamaton. And therefore, karong panahon na, subo pamalandungon. People are not so inspired to do great things, to do helping each other. Pagpasaylo, pag-uban pa, nga naman, di na grateful. Kanang atong mingon nga, salamat ha, Pasko, salamat ha. That is not the real thanksgiving. Tugaanan ta mo sa level sa pagpasalamat ha. Humanta makapasalamat sa pulong naadud na sa maugayod nga pagbuhat sa unsay maayo nga nadawat nato. It's not the gift only, but it's, the disposition, the reason why He gave, why we receive it. It is, the giver nga nagmanggihatagon. It is the thought of giving. Mao nay ato gayud ka pamalandungan nga kay nagmanggihatagon sila, kita usab makatun sa kamanggihatagon sa uban. That is very essential for us to understand. And that is, ningon ko nga, encouragement na tungod kay, tagaanta mo og example, nga diin dunay usa ka bata, nga nanilhig siya, no? Kayo mao pa iyang pagkatunog panilihig, usa pa ka simana siya nagpractice og silhig, unya karon naapay sagbot didto, naapay sagbot dinhi, usa may kasagaran sa mga inahan, mga ginikanan nga mugiya sa anak. Unsa man mingon ta nga, "Hoy, ikaw ba tanawa tarong ka pero na gaya-ya na nimong dagway to pa dito." Di ba? Mao man ang typical nato karon. Kanang bataa, I tell you, dili na ganahan manilihig. Dili na siya ganahan o inspired manilihig because wala jud siya kadawat og gitawag og inspiration nga maniling. Pero gani kung muingon ka, "Dong, salamat kayo dong butana dun sa kong anak. Uy, nadong tura pa dong sus butano. Ikaw rin kinabutanan sa tibo, kalibutan ba? Sus, grabe ka. So, kanang bataa, bisan nga bungbong silihigan. Nga naman, ganahan siya manilihig. It's because nasayod siya nga maayo di ay ang pagpanilihig. Nasayod siya nga ang pagpanilhig di ay makapalipay sa akong ginikanan. Nasayod siya nga ang pagpanilhig makatabang. Nasayod siya ang pagpanilhig siya'y kinabutanan sa tibo kalibutan. Tatak na sa bata. Magdako ng bataa, magsigi nagpasalamat. Pero gani kung imong bata nagtubo diha sa sigig singka, no wonder, ay mo katingala, matiguang na ganita, singkahan punta. Kanang mga bataa, ipasapasa jud ta. Walay ganahan mo atiman nato. Pero gani kung ikaw mapasalamaton ka, ilugan ka sa imong mga anak. Kaya nga naman, gratefulness. Mo na ilang pagpasalamat nimo, mag-ilog sila sa pag-atiman kay mapasalamaton sila nimo. Amen? Pagpaka na ito, Ginoo niya na, oy. Doon na pa ba ko'y oras? Ha? 5 ka oras man ka ang akuan. Na-late mo kung sugod ako, lang dyan nga, lubos-lubos na. And, nindot kaayo kay nga naman, ang pagkamapasalamaton, maghatod nato sa kadasig sa pagkagawas nun. Nasabta naman ninyo unsang gawas nun kaganina, no? Only can be associated to goodness. And tungod ni ini maigsoon ko na ni Kristo, sa maugayod nga pagkagawas nun, nagmapasalamaton man ta, sa ato pa, nagmanggihatagon ta. Ang katuyuan sa pagpasalamat, giila nato ang nagmanggihatagon, o atong gipaila ang nagmanggihatagon ngadto sa uban. Because that is the fruit of being happy and joyful. Kanang malipayon ta ba? Lami kayo feeling ipanghatag. No wonder ka ng Pasko, daghan kayo pagpanghatag, kay malipayon man ta. Mo na nga, kita, muhatag jud ta. Second thing, ang maugayod nga pagka mapasalamaton, maghatod gayod nato kana sa maugayod nga pagka masinugtanon sa kabubuton sa Dios. Therefore, naila nato kinsa ang Dios, dali ra kayo sayon ra kay nato, no? Nga musunod sa iyang kabubuton. Grabe ito usa ka higayon nga dihay bata, nagtabanog si Jack.
Tabanog, uso ting tabanog na biyaro, no? Sus, lamiyat, tabanog na, kanang tabanog, yung nabi, hugong, masaba kayo nga pabuntagan, bitaw. Susaan ang hapon, puro sa dyan tabanog, karon kay gisugo si siyang papa, ingon siya nga, dong, nak, ari para good nak, paliti sa ditog tuyo sa tindahan, nagbig, kay sayo kung magluto ron panihapon. Oh, ingon na yung bata, tay, kita ka nang nagtabanog, tatay. Ingon dayon ang mong tatay, unya, kanang imong tabanog, makaon na. Ingon dayon ang anak, unya tay, kanang tuyo, mulupad na. Bawo ni mga kabataan karon, no? Dahil kay nila mo na nga kasagaran jud sa mga tao nga dili mapasalamaton, walay direksyon ang ilang kinabuhi. There's no meaning at all. Kay ang tinuod nga kahulugan sa pag-enjoy sa kinabuhi, mauman ang pagkamapasalamaton sa Dios nga naghatag ug sa pagbuhat sa ingon. Ug mo na may suguran ni Kristo, kung wala gani kinabuhi wala gani direksyon ang atong kinabuhi, muna kung kabantay mo, daghan kay nato karon, dali ra kayo mangluod. Because wala ta nahimong grateful. Daghan kay nato karon nga mo backslide sa simbahan, tungod kay dili ta grateful. Daghan kay nato karon nga diin naghikog, kay dili man ta grateful sa kinabuhi. Muna nga, mubalik lantaw ta, giunsa ta sa Dios, pagpakamatay para makabaton lamang kita kinabuhi. Imagine, sayo na natukutlo ang kinabuhi, nga dili man na ato. And mo nang problema karon. Labi na sa mga bata, nga, wala na'y, isang tao nga na, kana bitang panlantaw silang kugmaon, kaya di man sila mapasalamaton, wa man sila matudlui. Muna nga gamay kasaba, mangluo dayon. Sus, di ba ito'y bata nga gikasama sa ingnahan, iningon ang inahan, ikaw, jug kay nahot ang imong kaugmaon, no, itumpa sa alkitran. Sus, laguta sa mong inahan, kay mo lagi. Nahagbong siguro to, isang anak siguro sa eskwela ba. Yung ito nga, imong kaugmaon, itumpa sa alkitran. Sus, ang bata in town, hingdagan, padunggawas, hingkat-kat sa lubi. Sus, kay maghikog na di ay. Gigukod sa inahan, ingon ng inahan, dong, kanaw diha dong. Ingon dayon ang maong anak nga, wa na, itong pa, ngit-ngit pa sa alkitra ng ako ang kinabuhi. Wa na ako'y paglawan na higog man ako, maghikog na ko. Ingon dayon iyang inahan, dong, joke ramagod to, dong, haway joke. Sus karon ang inahan, di man mo to, dali dayon ang maugayod nga inahan, nga dong dayon pari, idong dito sa kumbento. Sus, pagkakuano nga, kahigaw, siguro ito apelido sa pari, no? Karon dito na. Sus, paabot dito ni Padre Dindo. Sus, ayun na Padre Dindo, ha? Taasa man ni habuga man ni kaadyo ng kuan, ng lubi. Ingon day na, dong. Ingon day si Padre Dindo, dong. Anak day si Padre Dindo. Ingon bitaw ang mga bata. Sus, ang bata, pagkita na sa pari, nga ang pari, pak. Naog day ng bata, huwag mga gigakak. Dito sa padong boss. Ingon day ang inahan, Pader, daan ka palaga, Pader. Gamhanan dyan kayo mong panalangin, Pader. Ingon dayon ang maong pari sa Pader Dindo. Nga, wak mo ko ito panalanginin. Manang, sige, yun sa manitin mo, Pader. Ako namang giingnan imong anak ng haladong. Kundi ka mo naog na dong, putlo na mong lubi. Hadlok man di ay. Muna nga maigsoon ko na ni Kristo, sa ato gayod nga pagpuyo sa kinabuhi, kinahanglan kita nga magpasalamaton kita sa Dios, aron nga dunay direksyon ang atong kinabuhi. Kaya karong panahon na, daghan kaayo. Ang nasubo lang ko kay diha ko gihilugan, no, nga natinga kay naghikog. Di ba ito istorya sa, no, usa ka si Juan ug si Pedro. Karon si Pedro ug si Juan nag-abot. Nya si Pedro nagsigig duko-duko. Nya sige sa ana sa iyang tiil ba. Ingon din si Juan, "Oh, Pedro, ngano naman kay hikot sa imong tiil, may PC ana." Ingon dayon si Pedro, bitawan oy, wa na may bili ang kinabuhi. Nagplano ko nga, ako mong gisuwayan nga, magbigti na lang ko. Ingon na yun si Juan, oh, di ba magbigti, di ba ang hikot na ama na diri sa liyo? Naman na sa tiil. Ingon na yun si Pedro, ako bitong gisuwayan ganina Juan diri niya, di man ko kaginawa. May pulos. Muna nga, diha sa atong pagpuyo sa kinabuhi, doon na dyan tayo daghan kayo unta nga mahimo pa kung kita magmapasalamaton. Muna yung maigsoon ko na ni Kristo, the third thing is that ang pagkamapasalamaton is a way of deliverance. Deliverance ba? Pahingilin sa yawa ba? Kaya nga naman, ang pagpasalamat, dili jud na ganahan makadungog ang yawa ni Ana. They hate the word thank you.
Nya kung kita mo ingon ta, Ginoo, salamat sa mga problema. Ginoo, salamat sa mga kasinatian, nga kalisdanan. Ginoo, salamat sa akong sakit. Ginoo, salamat sa akong badlungon nga bana. Ginoo, salamat sa badlungon ako nga mga anak. Salamat nining tanan, Ginoo, ha? Salamat sa among pagkapobre. Salamat sa among pagkaway kwarta. Kana gayud nga kinaiya, ang yawa dili magdugay. Muhawa ang yawa. Ngano man ang naa sa yawa, puro man pagpanimalos. Revenge. Para maguba tawag, maglago, tas Ginoo. Pero mahibong ang yawa, ano man yung nagpasalamat man hinuon eh. Wa ko'y madawdaw ani, balhin kog lain. Na di na ko ani diri sa kuan, di na ko dinhi sa parokya sa Garcia Hernandez, di na ko dinhi, balhin kog laing parokya. Ha? Ayo naglaing parokya, ato lang dito sa mga baboy ra ka. Pero ngano man, tungod kay dili siya ganahan, muday, ug mo pasalamat sa Dios. Muna nga maigsoon ko na ni Kristo, diha bitaw to'y nindot kaayo nga storya sa usa ka edad-idaran. Sus lami kaayong ihang pamalandong human sa naka-attend og recollection sa Garcia Hernandez. Nya didto sus lami kay nga Ginoo, sa una kusog kay ko mamalikas ug mga kan makuratan ko Ginoo karon di na jud ko. Magsige na ko praise the Lord og hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Mo na dyan na. Nya, musaad ko Ginoo. Kada adlaw, musimba na ko. Muulan man o mubagyo. Sus, Ginoo. Ang yawa. Hala, yung ang yawa. Be, sulayan kami ni Be. Kung dili baka nga magmamalikas. Sus, karon ang yawa. Gisulayan sa yawa. Katulo ang gisaad dyan, no? Nga, katulo niya sulayan. Karon ingon na siya nga unang pagsulay. Sus, ang edad-idaran in town, nakulakaw siya ana, nakulakaw. Sus, kay nagbutang, bitang butangan sa yawa o kana bitang bato nga dako. Nya gitabunan sa maugayod nga kanabitang sagbot na di man makitaan. Sus karon kay napandol bitaw ng tiguwang. Sus ningon ang yawa, pisting yawa. Sus ingon bitaw ng tiguwang, pug, uy, praise the Lord. Ingon sana, uy, ingon na yawa. Sus wa jud nakapisting yawa ba? Sus ingon day ang mantigo ang itong edad-idaran nga, sus salamat kay Lord kay wa jud ko mapandol, wa jud ko masukamod, napandol ra ko. Sus paggaugma sayo na po ang misa din no? Father Dindo yung misa. Diya karon, pag-abot na diya, sus, kay diha may kalit lang mag-uwan, unya, ningkila to kusog kayo, naigo, bitaw na saliti ng maong lubi, pagkaana, sus, hapita jud niya, maigo jud, nya, ningon din siya, Ginoo, salamat kayo, Ginoo, yang gihag ka ng lubi, wa jud ka siya nakapisting yawa. Gihag ka niyang lubi, salamat, yung gihag ka, salamat kayo, kay wa jud ko, maigo. Sus karon, pakyas na po ng yawa. Karon, ikatulong adlaw, sus dito na. Sige naguna-una ang yawa ba? Usay na po na itintal aning bayhana. Sus karon kay, sa kaon man na enjong simbahan, ana. Sa kaon man, gibutangan bitaw na sa yawa, bitaw ka ng panit sa saging. Panit saging ba? Sus, ang tiguang, kanta-kanta na, God is so good, hallelujah. Sus, padung sa disimbahan. Sus, kay karon ang yawa, gasigi nag-atang. Ana ng yawa na nadiya ang panit saging. Pisting yawa. Sus, karon ang tiguang. Pagtamak sa tiguang, na-slide bitaw ang tiguang, ingon ang tiguang, pisting yawa, ingon din ang yawa, praise the Lord. Salamat, Lord. Nakapisting yawa dyan ang tiguan. Pero siya naka-praise the Lord siya. Storya ra na ha. Pero morning may isul ko na ni Kristo. Nga diin kita, magmatinudanon unta kita. Nga din ang maong pagpasalamat, agi ka na sa pag-deliverance. I mean, makapahawa na sa dautan. Kung dunay manlibak nato, salamat Lord. Kay pinaagi nila, masulayan ang ato ang pagka mapaubsanon. Kung doon ay mga problema, salamat Lord, kay mutubo ang akong pagsalig nga kanimo. Muna nga, do not underestimate mga problema sa kinabuhi. Ayaw i-underestimate ang maugayod nga mga kasinatian sa kalisdanan. Kay mauni ang ato agayod nga panahon nga kita mutubog mo lambo kun ato ni ihalad nga to sa Dios. No? Karon ang problema, sahay misunderstand. Kung ano to, no? Di na ito masabtan. Kaya nga naman ang problema nga tinuod, dili man ang tinuod nga problema. Kung saan magpapasabot na ko na. For example, kung doon na wala tay kwarta, problema ba na? Dili. Kanang wala tay kwarta. Ha? Sa tinuod lang, dili na problema.
Kung maayo lang ta sa isig kaingon, may nampuon lang ta, Ginoo muhatag jud na og instrumento nga naa jud tay mahulman. Pero abi ninyo ha, pero kung dili ta mapasalamaton sa Ginoo, baw lang. Kung dili ta manggihatagon, baw lang nabay muhatag nato. Pero mo lang yung gingon ako, mo invest jud ta sa pagpasalamat ug sa pagdasig, sa pagbuhat og maayong butang. Nga naman, ang tinuod nga problema sultian ta mo ha, dili ang pagkaway kwarta, kundi ang atong batasan sa pagkaway kwarta. Awayon ni mong bana, awayon ni mong asawa, saputon ka, awayon ni mong silingan, kontra ni mong mga anak. That is not, money is not the problem, but us is the problem. So muna nga may sungguran ni Kristo, kung dunay ng libak nato, kung dunay ng konto, dili man na sila problema, blessing na sila, para masulayan ang ato gayud nga pasensya ug ang atong pagpasaylo. Kay kining maong mga gipantudlo ni Jesus, kung kutubling ni dinhi sa atong utok, patay ni nga pagtuo. Pero gani kun gialaw ni sa Ginoo nga mahitabo for a certain purpose nga ato gayud nga ma-practice ug ma-exercise ang ato gayud nga mga nakatunan nga bertud ug hiyas, magmadaugon ug buhi kini nga mga pagtulunan. Amen. Mabito na nga, ayaw mo ka-discourage kung dunay problema. Mabito na nga, kung dunay away, away lang, way buwagay, no? Kung dunay gayoy away, dunay magpaubos. In every situation, pangitaa jud ang presensya sa Dios. Mao jud ni nawala nato. And we can never, no? Experience this kung dili ta mapasalamaton. First and foremost, first hand, di kaniya. Amen? So, deliverance, ha? Mo dyan importante. Kana bitong naay tao nga magsigig daot nimo, na maingulag kag salamat, thank you kaayo. Kanang tawhana madugay dili na mulibak nimo. Maglibog na siya. But ang pagpasalamat sa Dios maoy magtudlo kaniya sa unsay angay nga buhaton. Now the last part ay mong kabalaka, last na ni. Ang last part is this. Ang pagkamapasalamaton maghatod kanato sa maayo ug nindot nga disposisyon sa pagkamaampuon. And the highest form of prayer, of thanking the Lord, is no other than the Holy Mass. Ang pagkamapasalamaton, maghatod gayod nato, dinhi, nini gayod nga simbahan. Ang dakong kasing-kasing nato sa pagkamapasalamaton sa Dios. Because from the very fact that Eucharist means Eucharistin, thanksgiving. Ug but pasabot pa igsugoran ni Kristo, mo bitaw na nga abunda kayo ang muhalad, kana sa ilan ng pagkamapasalamaton. Diha bitatoy higayon nga diha kana bitong sa cathedral ba na may Christmas tree nya na ay light bitaw kana bitong light for a cause nga magdala kay para sa mga youth namo ba nya nagmeeting na nya ningon dayon nga unsa may pila may presyo na to sa kandila paliton sa mga tao and bayo butan kayo full of wisdom dyan nga mo ang kura paroko. Ingon na si Father Efren nga, kabalo mo, ang lami kayo nga tudluan na to ang mga tao sa kamanggihatagon, ayaw butangig label. Do not put an amount. Ang sukod sa ilang pagkamanggihatagon may basihan. Giyon sa sila sa Dios. Kay kumuhatag ka, sige, tag 30 lang na. So, expected nga, maura dyan na maabot. Pero gani, kung mingon ka, basihi, unsa sila ka manggihatagon sa Dios, ang presyo sa uban nga baso, muhatag sila tag 500 usara na ka baso. 1,000 usara na ka baso. And praise the Lord. Kadto dito nga katong last nga katong Pasko lang milabay, naapon, no? Ubay-ubay pon. And that is not the amount only nga ilag manggihatagon sila. Ang ilang ka manggihatagon dunay kapadulgan para to sa maugayod nga mga apostolado. Ug mo ning maigsugon ni Kristo, maghatod gayud kini nato sa pagkamaampuon nga paagi. Hindi niya nang maong santos nga misa mo ni pinakataas, mo ning untang pinakanindot nato nga ikapasalamat sa Dios. Nga diri ta mukuhag kusog sa pagkamapasalamaton ug magbunga ang atong pagpasalamat sa Dios pinaagi sa pagbuhat ug daghang mga maayong butang human niining gayud nga santos nga misa. Inana. Kanindot no? Ug mao na ang laraw sa mga tao. Ug mo na nga maigsugon ni Kristo, mailahan jud ninyo unsa ka mapasalamaton ang mga tao, makita na sa unsa gayud
kaanindot ang balay sa Dios. Tanaw yung simbahan, no? Pagkaninduta. Ako magjama-jama. Kay bulanon lagi no, jama-jama. Pero abinin niyo, no? Makita ninyo unsa ka mapasalamaton ang tao diha sa balay sa Dios, kamoy sentro sa komunidad. Muna nga mingon ko ninyo, ayaw jud ninyo mantiniri ang Ginoo. Ang Ginoo na nag-iya sa tanan. Nya hatagan ang natog tipik nga gamay ra kaayo. Mabito na nga, kaming mga pari, mingon jud mi, kining mga tawhana nga naghalad sila para sa Dios. Ako na malandong ko, ako nga pari, unsa may akong gikahalad sa Dios. Ug mao ni ang akong paghatag ug kaming mga pari naghalad sa among kinatibukan pagserbisyo sa katawhan nga among gihikling ang amuang tawhanon nga basic nga kalipay. Ang pagminyo wala na muna, no? Ang pag-uyab-uyab wala na muna. Hopefully. Unya, ang pagbaton-og kinabuhi nga luxurious wala na muna. Well, ang makita ninyo dinhi sa Bohol, salamat sa Ginoo, necessity pa man ni. Hinauton nga dili mabot sa punto nga naa nang gitawag og kana bang naay mansion, taglima kasakyanan. Di na unta mabot sa nga punto. But ako nga pamalandong nga mao ni nindot unta nga ang ato gayud nga gipanghalad bunga na sa ato pagkamapasalamaton. Muna nga maigsoon ko ni Kristo tungod kay ni lapas naman ko gamay. I would like you to hear, doon ako'y kanta nga kantahon atong operator nato. Okay na? This is actually a kind of song ni David Haas nga maghatud ka nato sa pag-ila ni Kristo niya ng pagpikas-pikasapan. And duha ang mong kahulugan ni ini. May we know Christ in the breaking of the bread. Kinumdum mo sa katumaugayod nga duha ka disipulo nga pagkibaw na pagkamatay ni Jesus dito sa Jerusalem, masulubon ki sila, namuipoy sila, padulong sa Emmaus. Unya karon kay nawad nam sa paglaom kinamatay na ang Mesiyas nga ilagayon nga gilauman, karon naglakaw sila. Unya nagistoryahanay sila. Karon pag-abot, niabot kalit si Kristo og nangutana, unsa din yung gipanaghisgutan? Nya si Kristo, wa nila mailhi kay nabanhaw naman si Kristo. Wa nila mailhi. Nya karon sa sigig istorya nila, si Kristo misaysay sa maugayod nga mga karaang kasulatan, sa karaang kasabutan, ang maugayod nga istorya nga gikinahanglan gayod nga mamatay ang Mesiyas ug mabanhaw siya sa katulunga adlaw. Gisgutan kana ug naabtan sila gabi karon didto sa maugayod nga lugar din nagtukod sila tent kay adto sila mopahuway, nangaon sila ug ang duha ka tinun-an wa pa sila kaila ni Kristo, pero diha nay murag na sinati nila nga lahi man nimo istorya ning tawhana. Karon diha na sa pagpikas-pikas sa pan didto na nila na ila nga si Kristo di ay kadto. Muna nga may sungkod ni Kristo, mao to ang Eucharistia, ang liturgy. Nganuman ang liturhiya, nganuman sa unang bahin si Kristo nakighimamat sa duha ka disipulo, naghisgot sa mga pulong sa kasulatan. Muna ang liturgy of the word sa first part sa misa. Ang ikaduha nga nangauna sila, that's the liturgy of the Eucharist, nga nailhan nila sa pagpikas-pikas sa pan. And diha sa liturgy of the Eucharist, diha sa pari, masaksihan nato ang pagpikas sa pan. Ug mo na nga maigsoon ko ni Kristo, in the breaking of the bread, may we know the Lord. And diha usab sa atong pagka-brokenness, naman tay brokenness, mas mailhan unta nato ang Ginoo. Nganuman, mas maunay pinaka-the best nga part nga mas mahikap, mas sinati nato siya sa atong panginahanglan. Kay kung busog ta, kay kung dili ta gutom, asa na to mahibaw aron maila-ilan Dios. Kung wala ta manginahanglan,
di na to maila-ilag ma-recognize siya, but makita nato nga gihigugma jud ta sa Dios diha sa atong pagpangayog pasaylo, sa atong mga kalisdanan, sa tanan nato mga gikinahanglan, mas buhi ang Dios nga masinati nato. Muna nga ang kanta gi no panguluhan og